So mga guys, namin din rin sa Marabilia, no? So tapad mi sa Marabilia, no? May kahayahay. Hayahay. So dari ada pita, eh. Oh. So nagkuha ko sa akong cellphone mga guys kay pag pangaligo na mo mga guys, tighan kay isda nanuol mga guys. Oh, asar ba to? Ibalik ko na mo dari dapita kay diri tong isda diri guys. So ari ta diri sunahan. Naon na to diri ron guys. Makita na mo sa inyo ha guys, basin og napato diri ron. So daghang kay isda guys. Nindot kayo kaning pukuton ba guys. Pero man may pukot. Di ta kadakop ani. So magligol-ligol sa ta diri dapita guys. Kaya ang isda diri nagdulduol sa mua, asar ba to ron? Oh, asasa ko no. Among gigamitan og sinina gani ha guys, pero dili na mi kakuha. Abtik man kayo mo langoy. So diri ang atong buhaton ra mga guys is kuano ra nato tong isda. Bidyuhan ra to nato asa tong isda aron. O baka tumanghawa dinhi man ta. Dinhi to ato bino. So dinhi mi dapita guys, dinhi ha. So atong panawon to asa na to ron. So mobalik ko siya. Aw sila kung malubog-lubog na dinhi. So dire. Hirita ko to bi siguro. Wato na to ang isda kung bugawas ba? Bugawas to balik. So dinhi to mga guys, dinhi to dapita daghang kang isda dinhi dapita. Para. Be, mo ba to? Wala pa. Sagbot dito. Asa ka to mga isda aron naglangoy-langoy to ganiha guys. Daghan kayo, wa ba ka to mo kung ano? Hinduol mo to kalit sa mua guys, daghan kayo. So watuhaton sa to mga guys no. Watuhaton na to mo balik ba to diri ah. Duol sa mga tawo diri. Kay lubog man, ngita sila pagkaon siguro. Ay palayo og maayo be. Diri tao. So nindot ang dagat ron diri mga idol kay dako kayo. Dako kay tubig diri ba. So medyo taob-taob. Pabor man din hiya liguan basta taob-taob. Kay kung hunas gani mga idol ang dagat kutob ni dito. Oh, sa may blue. Asa ron tong isda bi? Nawa man. So, kamera din duha diri mga guys, no. Kamera duha ang naligo. Oh, ligo mi kay aron no kuha-kuha na atong katol-katol lawas, no. Oh. Tara. Uso. Hulo. Oh, pantay. Asa ron tong isda guys, nahadlok man na tong videohan ni non guys. So, murag abanti pa tagamay ato bino. Abanti pa tagamay, abanti tagamay. Dinito dapita bi. Ang isda, asa ra po tong isda aron, wa naman mo balik ron, hadlok naman noon. Wa naman mo magpakita guys nga. Nagdaan na tag cellphone diri, ro makitaan sila. O dili ni maubi dirito dapita tabi oh. Dirito dapita. Dirito dapita kay tago man ta sa kuan. Sentro. Dirito dapit. Oh, asar ka tong kuan na ron. So ato baliktad atong kamera mga guys to eh. Kasi naa na to ron. Oh guys, asar ka tong isda guys. Daon. Nawa namang isda ganoon guys nga nagdaan na tag kuan diri kamera. Oh. Nawa nun. Tula. Langoy be, langoy. Langoy kay ron. Ha. Dalikyat ra migligo diri guys, no? Dalikyat ra migligo diri dapita. So timing pagka pangaliguan na mo guys kay gamay ra kay tawo o pila ra buok nagtulo ra mo siguro minaligo diri. So nay nagparty-party diha wa pa man sila mga ligo. Dapita oh, may kahoy. Pero kami una-una may kaligo kay di man may magdugay dire. Kutob ra mi udto. So maligo na amang muli na mi ani unya. So ang atong gikuan dire isda asar katong isda aron. Nanibat na to. No hadlock na to dire sa atong kamera. Dito nagsusunod to sa tuwa ganiha mga guys. Sos awahe man gyud nga atong kuan. Wa man ko magdagog katong para sa dagat nga kamera guys. Wa ko magda. Kay wa man ko magdahom og naay isda magingan adto dire.
kamera man kong duha murang naga dali rami. Nakalimot man gani ko sa kuan nga guys, itong akong jacket. Niguli ani ron guys sa mo tagkapagtong ani. To wala gyud magpakita guys. Hara ka to guys. Dagan ko. Dagan na sa dang isda. Asa na katong isda? Tara ka na. Wa na pagkita be. Wala na no. Apit na pa. Oh sige, humul na, humul. Oh, wala na gyud guys. Wala na guys ang isda guys. Asa na to paingon guys? Ta na to laing kuan. Laing party. Wala na gyud diri guys. Wala na gyud guys. So, palpaka mga tong pagdas kamera ron ba guys? Awahi man kayo. Ha? Wala naman. Sus. Naawahi. Ha. So, wala naman guys. Wala na gyud guys. Wala na guys. Dito ni babay. Wala naman si Buriton ba? Taka man lang kag Buriton ba? Tinuod man to. Buriton dito na isda. Nawa namang isda, wa namang mo balik diri sa tuwa. So, magwat-wat ta diri, maghumul-humol ta din hindapita basig mo balik na putong isda diri aba. Murag diri masiguro to sunahan di oy. Murag dito sunahan dapit ba? Agoy. Tawa guys. Oh. Nindota kay kaliguan guys, tanawa guys oh. Wow! Oh, di ba? Nindota kay kaliguan. Tanawa guys ninyo guys. Ligo-ligo na mi diri guys. Why makailog sa mga diri guys. Kameran duha diri guys dapit. Nindot kay maligo diri guys no og kanang tingklasi guys. Huwag mga ligo hapit. Tanawa guys. Nami silingan dito dapita guys pero layo ra kayo. Nagparty wala na pero kami na party nami diri. Party na. Parting ligo Tanawa guys. Tawa mo sa guys. Tanawa guys tanawa guys. Naguna-una man. Mura bag kamamulangoy guys. Tanawa guys nagliplayat na siya. Hoy, asa makaayo palayo? Diri na. No guys garaon ng bataan eh. Asa ka niliwat. Sige, langoy dah. Kamu langoy. Uy, di pa lub da. Kamu bayak ka, lub bayak ka. Asa balik ka. Ha? Lub. 1 2 3. Uy. Isa ba nang pagligo ba? Lawas naman ang ulo wa man ni lub. Wala na gyud guys, wala na gyud ang isda guys. Asa na katong isda guys? Wa na. So ganiha guys, diri asa atong likod guys sa tubangan. Parang abtika man pud mulikay pud katong sikopon. Wala na guys, wala na gyud guys. Asa na katong isda guys, ha? Wa naman mulo. Wala naman sunod ay. Nasa man ni be? Ayolin na nato nitong cellphone be. So guys, tato na rin ibutang atong cellphone dito balik guys. Siya ba siya og mahog niya ne. Yan na. Wa man nato madang atong kamera para diri sa dagat guys. Ay dali. Cellphone ra atong gigamit niya. Delikado man basig muka buhi ni. Apa iulin na ka? Iuli na to ni cellphone. Base niyo makalimot ta sa atong cellphone mabuhian diri ay na himpas tawan na to cellphone ng kalkiha ba. Grabe Kusing ng mga kigwahon na diri. Ang mga kigwahon na diri sa dagat mga guys. Mga guys. Iya dede pun. Ito na guys. Gusto na yung sapatos naman nun. Chinilas. So, wapunta ka na sa itong tukod guys. Ay, ang saan itong kuhaan ba? Para nagkurog-kurog ng gigos ka hawoy guys. So, anhin na gutom guys. Maligo sa biktiwas guys. Bye bye guys. Share sa itong video guys. Nindot kayo naman dagat mo guys. Nakaangkon og dagat ba? Ming taga bukid. Nakaangkon og dagat. Diara dari ron sa Marabilia dapit. So ato sa ning uli nga tong cellphone dito sa atong motor guys kay simbak kog mahog niya ni. So ano lang ko to mga guys, paki-follow and share sa atong video mga guys. Bye bye.